Kung ayaw mo wag. Kung ayaw mo wag mo. Ayaw mo. Kasaban mga gaw. Kasaban. Nihilak. Muzala? Klain nihilak na. Lain na dito naman sa mga tiguwa kasaban. Yo, yung buntag siyang tanan diha mga katambay. So, balik ka tagbuhat o ano? Ang batag-buhat video. So, another day, another life, another blessing na sa atong tanan diha. Sa inyong tanan diha. Ug sa amo apo dre. So, nailak ka mga padto lang master na kuno may buhaton, sa kamong buhaton. O basin og tiwas guro mig pintal sa katong matiwas og pintal nga drum. Ada hapit ton dito ron sa Pugo no. Lahan do kirne so. Silag su. Hay ni ka dai. Dakit. Hay ni ka padong. Sa dakit. Pagwapo lagi ka. Gwapo daan. Gwapo pa. Say gwapo ka ni. Ano? Mura may mauti. Mura may bago na human gira. Taga sa buko eh. Oh, Bago gawa sa kanang prisuhan ba? ay, lagi kan. Mga army ta, prisuhan. Aw, o day. Preso rin na mga bam tay bate nga binuhatan, mga good boys mo ta. Ikan sa kanang gira ba no? Kanang sa Marawi ba? Marawi. Marawi. Mga preso, mga preso mga kanong ikan preso. Preso rin ka. Nga Diba? butam ta. Mura ba, mura? Mo gani. Kanang Ana. mga buhok. Ana bitaw ko. Mao gani. Buhok ka. Napanam na daw katuman atong kuan mga ga. Usa sa rason anong kuan ano, unda na trabaho no tong pangandoy no nga makapataas buhok. Hapit na gid. Put na dire. Magpa-picture, picture. Ay, kamay sikol. Yan yung tan eh. Tarsikol, where are you? Inig. Before na ko malimot mga gano. Shout out there sa kuan. Kulkog Vines no? Kulkog Vines from Nailon. So, salamat ka sa pagtanaw sa kong mga vlog dol. Happy watching na pero me. Mao siya. Shout out sa imo og naot ko nga mutako po din mo hang YouTube channel puhon. So, salamat sa imong kan pagsuporta. Kay at least yung tanaw sa sana naman. Biners na sila de. Basin, murah. Nah, kung may kauban dre, biners bro. Ni comment na sa mo kuan. Okay. Biners bro dre sa jacket dol. Shout out po na sila. So, tumayo friend. Shout out sa Bugoy. Slide to open ba? Nana ko. Salamat gid ba? Thank you gid. Go. Go. Ano ko eh? Do, thank you do. Salamat ah. Talay. Kada na dai. Ngita ko si mo dito, nare ka dire. Ano dito, sa? Dito eh. Laro ano lang. Ay. Gaya na do kaon tag pinabot na eh. Ano po? Lihat ko boy, ano na pagpapintura. Ay sama. Da. Oh, sunsi bay. Pero wala beres 12 ay. Ano yung Eh. Eh. gusto yung buwan eh. Ay, sige. Ano nanar? Hindi wala sir. Taggo ka na ko. Tapos mo kami. Dah pa man? Scrap ba, scrap? Buti niya, scrap na ron. Grabe, sideline master eh. Diha kay sideline ba? Para na po ko. Grabe. Surang master bilis. Are re, bisa. Uban mga tana. Patabang nga tana yung kwarta ha. Basta kwarta tinarong may problema na. Kwarta sa karan tinarong ba? Kuis kayo? Ada yang mau ni?
Ha? Ha? Asa man? Kana kana. Ay. Init. Ambot bago lang sa tindira no? Kami naman yung baguhan. Lahi na bugnaw ang tindira no? Wala na, nahalin na kuya, oy. Nahalin na. Nahalin na ako ng mga tindera ko, balik ka din kuya. Oh, lagi nahalin na lagi. Wala din na tayo. Nahalin na lagi. Ako sige daw bukpot sa mahirap po to. Ah, kuya. Ano mo bukpot? Hindi mo katawa. Kalado mo marinda. Punta kasi ba? Dapat may mo ka marinda. Mga kon putrahan ka. Bahala pang mag, basta. Wala ko. Wala may labot sa kasi ng pangagpangag, instante na yung patasan. Wow. Yes. Grabe sideline master oh. Ito sa hangin rin ay. Wow, madam. Hangin gano? Nindot kayo higda-higdaan ba? Nga, ang hangin nindot kayo sa labi nagbusog, nindot tayo higda-higda rin busog. Ari may mag-classic ay. Are naman klase dire. Dere. Smile we. Sorry, red na red. Red ra ko ni. Oh. Ikaw man. Di kay ko color ba ako red. Red ni white man ato ni red. Basahon di ay. Basahon di ay. Kaning once upon a time, ana. Napadre. Ay baby, masuk na isa. Ako lang ganahan, wa pa mo minabutan. Atong basahon na. Wa pa mo minabutan na, ba't ganahan ko mo kuan. Ganahan ka maabot. Ganahan ka nga basahon tani. Yato yung basahon. There live two pigeons. Kaysa kailan kag pigeon? Kru. Kru di mo na kru. Kuha mo na. Right. Kru. Tweet. Ang pigeon ba kay kuha na eh? Pati. Pati lagi mo oh. mati. Pati lagi. Ang tigong kru. Tiradura na para mahuman ni Largo. Tiradura na tanay para mahuman ni story Largo. Kani day. Taman. Ayaw sige. Basa-basa tayo dari mga kung iya ko lang basahon ng story ni Yori. Anong ganahan mo kaning story? Nang ko kay wa po ko dungugan na. Iya tong basahon. Greetings. Ganda na po ni sir. Video sabi niya, shit ko ah. Pagkabik. Nagsugon na rin ko na eh. Tangbok, 1, 2, 4, 6, 8. Di ba nagpiso ko? Naing kabuk. O siyam. Kuwi. Ano na po. 5. 5 po. 3 ang itom. Ito ang puti. 7 ang puti. Murag na ipalis tayo no. Ang buhon. Ako na. Nambuhon man. Okay. Paliw hina eh. Lansang bila. Kalmar kayak kayak ka ba? Cowboy. Na back to basic na. Baboy. Trabaho, alaw na. Kung nari mo yung mga okasyon na sa inyo ano nga kanang importante nga ginahanglan mo og baboy nga dagko nga sakto sa kuan. Nga kita sa gani ha. Ano mo order na ka master. Para kayo. Usa ka bultong tayo baboy. Tayo bigid. Ano mo order ka sir? PM niyo sir. Dali ang baboy dire. Baboy nga iwan. Karong Miyerkules? March. March. Karong umabot March no daghan sila baboy karong March. Are mo order mo dire? March ug May. May ug March. Ug sa unsa pa na okasyon nga importante sa inyo ha. Order mo dire. Kaya kas brigada di ha. Let's go. Mas pasti nasi. Vlog. Basta yung yung kinsam na. Bayhong. Ano pangalan mo day? Kung gusto mag-public kungan, ginagan kayo. Ang kupido ba klaro kaya nagiyag quarantine. Nagiyag pandemic ba nambong kan? Lambong na. Biri so dene. Biri so dene day. Muna yung mga kipido nga ni Kwarta. Oh, kay kwarta tambok man. Kung ni Kwarta yung naman ko. Kasi katawa noy. Let's go.
Ada kan ya kwarta deh kan nambung mo ka. Betul. Ito na yung yuta. Dapat na ba? Bisa kalma. Kalma, yung kalma rin mo day. Data na day kanis na bayong day. Libre mix na ka. Lakas akong yuta. Na trabaho ginagmay. Snack ginaghan. Sige rin kaol. Snack na po. Tanawa, combination sa red, black, gray, ulo tanawa. Kana? Kana kurtina? Oh, ba yung dito? Black. Gray, Pero? tapos. Ato ang uniform. Ma? Mother! Pari ka malakaw? Saan na ma? Saan na? Salida? Salida? Okay. Ay, kuan na ma? Buhaton na ma? Mana tanan? Gilaban, gilaban? Gilasan ng plato? Lungag? Ay, hilak ron ka na salida. Hilak. Kakas ko ya? Manamnan mong trabaho dai? Suko kay kuno mo imong gihumag trabaho tanan. Bili kong trabaho sunod. Ha? Najiar dia dong. Najiar. Je. Oy. Ato tabunan. Kuaon karon. Lah, aji ba ajar deh. Ya, yo. Ya, ginabuhan aja mga live ninyo eh. Awa, nagsusumbag Ha? ng girida. Isa. Ha, bik-bik. Hai. Black eye. Tak ni mata buang. Kisa na ko na. Ha? Ay, pakita sa vlog. Ay, pakita kay... Na. Ito jaket. Sa Di ko kapoy. Ayo. Hapunan lang mo rin hinig. Hapunan lang mo hinig da dre no. ibis magjan demi. Hagar mo buang. Madaw dai. No, namaling ko anay, maling akala din jogging dai. Sabot ko mudaan ko, duwa ta mong sabot daan, di lagi na matuman no. Ay sabuta daan yun. Jogging demi ya. Butong? Ano ta? Nah, labar. Ha? Ano gi ko no? Na. Na yun. Let's go. Harbis sama ka no? Harbis sama iridiro. Ha? May musik may mintra sa bayigon. Lubi. Ighalin si Uta. Di na taka panghuana. Oy, kani ka daw, tingnan na. Ayaw na. Ayaw na. Dito ni kini ako na kini. Tuktok ako no. Di ko no. Ayaw oy. Di ko no. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Lo. Sakto oy. Di ni butong oy. Ay lagi. Ayaw gani. Suwayan gani. Tagbay luwag na. Tagbay luwag ay. Ayoy. Next week. Ayaw lagi. Wa pa na kompleto tanan. Ay di ba kompleto tanan? Okay, di ko mag-unlan ka. Bukan lah tanan. Ayaw. Sige na. Lepuli din ni day. Di ko na talent mo buak. Lah. Kan day. Sarling sikat day maling akala itu gani day. Ayaw ko ikan mo buwak tanan ba? Ako ani akong buko na. Ang way buko na iya. Wasir ni gero. Ada India. Kato ana reo, do. Ana ba? Ito lang sa yung nato lagi grabe ilang gamit ako chili ang raba. Dapat chili ang sundang ba. Oh dili ka lang urag gamay ra sa akin. Umo ka na ro. Takay. Atong tito ho. Na aras ilok ba kay mo man kana mo man ingredient na pinakalam. Ha? May kay panit labi. Hindi mo pala sa pagkagat. Ano lang yan? Bati mo sige pagkabuak. Agay, tiwas. Okay kayo? Pagmutoy. Hindi man kayo mukhaon ani. Di bro. Ay buwak nga tinarong. Mga native people, sama ba native people? Maling akala ni. Tawag, nagtawag nindot. Batian eh.
Gulisod ko gulingon. Ano? Ay. Pinara pag mo to. Binara ba? Nakal nga ba? Ligri ka nga ba yun? Mga kon bigyan no nipis kay ba? Nere. Nere. Tama. Bala ma. Tarsan ba tong? Oh! Agig buhi. Ngilingiga tarsan ay. Mayo ay. Balik. Sakit pa ko. 1 2 3 go. Nawa. Dito pa sa gabi. Nawa na Kuya Jiboy. Kuya Jiboy oh. Tos. May pagkatata baba nun. Kuya Jiboy oh. Lupas pala ito Ato tayo, dili tayo. Dito na kay. Maling akala ga. Nasud sa maling akala. Ito ang Tarzan ay. Di ka gawin net. Ngaram to ba? Ito nga. May nang sa. Ayo ka dili. Tago ikaw. Gamay lang ha. Wow. Mana? Gamay lang yun. Abay manginom na gano'n. Wangan kay Jiboy no? Jan. Kinunggoy. Pagkata niya babin ni may guyan no. Dali oh. Mu. Mor na tambal para di mo mga ayo dai. Cellphone na dai, kamera ra tambal oh. Sino? Go. Dana kay daw. Ikaw di kami nom? No mo nun. Gani ka ba? Ikaw rin mulayad gabi nga di kay tukmod. Di kay tukmod ba? Ko no. Sukon ka noon. Galit tubig. Nawa. Kaga Jiboy nakasa kay gitukmod ka gani ha. Nakasasay boy. Tukmod ka no? Boy. Pinana lagi boy. Pinana lagi. Bastos mo na. Ay, pag inana, bana. Hilak niya ay. Ayan ko. Chamo dia. Maling akala lagi. Aligri ka ni ka, aligri kayo. Pag aligri da. Iskato siya. Tarsan na mo, tarsan eh. Ang tarsan magcabaw-cabaw pa kuman. Pangan niya? Scammer. Scammer ko kami. Piki dai, piki. Saya tawag siya. Scammer. Scammer ka boy. Boy, scammer kuno ka. Imo jang scam kuno nga aligre. Ikaw ka na be. Tarsan be. Abi. Hi. Hi Abi. Hi. Okay lagi tagit. Okay lagi kayo. Scammer. So, mo si tanang ramadlawa no. So, sabi nang kog magtiwas magpintal sa drum ganihan no. So lahi dito mong gibuhat. So, kuan siya. Para preparation to para sa kuan. Kanang Valentine's Day na kuray kuan katong pa-design dito para put up ko sa Valentine's Day kay heart to siya sigurado gid Valentine's Day gitu. So maning akala daw ingon ganihan nga magpintal sa drum no. So usa day kadako kayo nga shout out. Shout out sa kuan no. Kang Do Kirne no do, salamat kayo sa imong kuan do. Kani gihatag mo skuha. Kani siya. Sa sticker no katong kuan. Kuan siya. Sponsored by Do Kirne na siya no. Salamat sa iyo Berdida Printing Press no sa pag-print ani. So karon naman ning katingon. Taning ipanghatag sa atong ganahan hatagan. Di mo ganahan. Di ko. Tama ka tagan ay. Kuan.
ito ulit mahatag sa itong mga kaila, no? Baka siya, promote niya itong channel, no? So, mahal daw siya. Now, speaking of maling akala, no? Okay, kuhan. So, maling akala, no? Pung po sa kanta mga gaga, maling akala. Marami ang namamatay sa maling akala, no? So, usahay, tinodyo na siya kay kanang naay mga butang or mga lakaw nimo nga ang imong intensyon no kay nindot. Pero ang tanaw sa mga tao kay bati gani. Bakatan og bati nga pagsabot or kuan, bati nga meaning ang imong pag sa imong lakaw or purpose nga nindot no. So di ta kalikay na, di mo ta na malikayan na mga inana nga instances no. Pero hoping lang ko no nga mainta di lang ta tabo sa tuwa no, especially sa hype na ko taga BE or kanang magkuan ta kanang mag-upload ta og video dito nga kanang kuan naot na ko nga wala lang tayo kuan may tabo sa to nga bate no kantod nga makakuan ta ato nga galingong wifi pohon para mas mumino sa to ang kuan so gara risk sa atong kinabuhi sana mag-risk ko mga risgo ba no so di na malikayan nga na mga maling akala sa tuwa no so never mind na to sila sisit aside na sila kung magbuhat kag maayo sa nang ibaw sa imong mga no? Mauro to siya naot lang ko nga dito may biktima so that's all for today no naot ko nga magkita to nyog balik kay magunting pa miani sa ikaduha sa nagbalik ka sa atong balik-balikon og maayo no kay pasalamaton jud kay ko nga kuan gis kuan ta tigaan ta ni do gerne salamat jud kay do ako ay kang tabang do so that's all for today naot ko makita pa niyo balik kay mong pagkalimot sa pag-comment, like, share and subscribe no sa atong YouTube channel Ganoy TV. Anoy out. Bye bye.